Matod pa ngano mangulata masad tungod kuno kini hangyo sa ambana unya wa magpa-iskor ang asawa. Mangulata man. Ngano mangulata man og nana. Oh, bidang lisod na gini letter B lagi ni store. Ato lang ni agi katawa may galat basin no tiyalig dili siguro ingon niya kuan dili tingali ingon nga kana lagi hinungdan siguro basig silos na tingali ni nga ngano man ka asawa ngon di man ka pakuan sad ha. Anak siguro tol mo nagsilos tingali nga asa man naanay mo kuan mo lain nganon di man ka mosugot. Kay kalain ba sa paminaon ani nga wa makascore unya nang ulata. Kalisod sad anang kuan di na ko ma-imagine anang kalakihan nga mangulata kay wa ka score. Karon tuan na noon, tanggong bilangguan. May report na may live-in partner nga wa ka-score. Sus na napat. Ni sumbong ang asawa mo hinungdan nga nasikop ni karon sa kapulisan. Tuaron mahigalas na iwan police station. Ato sa niunahon ang report ni kasamang Jen Gallardo. Jen? DYHP RMN Report. Radyoman Attorney Rufila live sa karon dinhi sa Inayawana Police Station diin gibalhog ning sa kaligi na partner nga usa man din ka martial artist Attorney Rufila nga kuan nga nasuko man dai ni siya nga wala pa iskura o matod pa tungod sa selos o gipugos niya ang iya nga kapuyong makighilawa sa bisan pa o sukwa kini sa kabuto na sa maong kalidin partner Attorney Rufil nga matod pa gikulata niya apana gihimakak ni niya Attorney Rufil sa initial na to nga pakiginabi na hitabo ni sa Maya City San Vicente Bulacau ning Dakbayan sa Subo o na ilahan ni nga maong suspect nga si Richard ato lang ni nga hingalag Richard 52 anyos ni siya Attorney Rufil o usa ni siya ka delivery drivers o sa katubigan na samtang ang biktima na ilhan lang po ni sa alias nga Pina 43 anyos o nagpuyo ni sila Attorney Rufil apana sa inisyal nga pakigsusi sa kapulisan giingong nagpatabang nga kining maong biktima gadto sa barangay human matod pa nga gikulata siya sa iyaha nga kalibin tungod sa selos o gialigar nga gipugos siya nga makighilawa sa na kuan gani kanasok mahi kini siyang kabubuton nga hinungdan nga naghatag gini kahadlok sa iyaha Attorney Rufil apan ang kaning nga maong suspect na adri Attorney Rufil ni dinay gid ni wala niya gikulatag gid ang iyaha nga maong kapuyo gani nasaghiran ra gid ni niya Attorney Rufil wala gid ingon niya nga gitulata gid Attorney Rufil gani sa 18 nila katuig nga panagpuyo Attorney Rufil unang higayon pa gid ni nga inani nga gipasangin nga nangulata siya tungod kay sa selos Attorney Rufil apan mas nindot gid Attorney Rufil nga magikan gyud ang baba gid Attorney Rufil para mahibaw-an pud nato ang iyahang habig. So Richard, may buntag sir. Like ka sa DYHP IFM sir. Kauban na to sa Attorney Rufil sir. Hello Dong. Dong, good morning Dong. Chad. Attorney. Oh, good morning. Live tanos DYHP o sa IFM. Naunsa man ning hitabo di ay? Ngano man ning na priso man taon kadinha? Unsa may nahitabo gyud? Hitabo sir. Pukaw man ako sir. Oh, unya. Minong ko ba? Pukaw kaya ako sa siya sunahon nga unsa na status sa relasyon na mo kay mugnaon naman kini sa tinagbian ako. Iyara ko labian. So, ang hindi ko ay kulata kay lahi biyang kulata pukaw kay matug na siya. Oh, bitaw. Kulata labi na tinuod nga martial arts. Kuan ka? Kamao kag martial arts? Oh, tinuod na sir. Oh, so kung kulata medyo lahi na kung kuno kamao magigani ka ng kuan. Unsa man ka black belter ka? Unsa man ka? Red belter? Kablit. Oh. Ako siya kuan ang siko niya, ikabli niya unsa man gay status sa atong relasyon mga niya. Di na siya tingog. Oh. Katulo siya na, kaupat na ako niya. Kanar ko yung siko ko niya. Unsa di na di kam storya. Ako niya, wala kay gusto.
pwede naman nga kung nakay ko, makikipon na lang ka na yun. Ako rin naging nga, di mo siyang tingog. Sumao di ay. Siyang tingog, matawag na ko ato. Kaya pagkabunta ka na, nag-deliver pa mong tubig. Ako pag na siya kilabyan, nakukutan na sa kuyog deliver. Wala siya mo tingog. Nilahos na lang ko, nilawas. Deliver kong tubig. Pagbalik na ko, nangita pag ikaw na niya. Kaya ako ihatag niya ang itong allowance mga bata. Yung kupipekta niya. So, diri na rito siya sa ako, police station siguro. Nga, pagka ako na yadto mo kong mga tanod niya, gimbitaran ko nga, mag-istoryahan niya, di man mag-istoryahan ako, namang, yung niya, kukulata, wag yung pakurasyon mo, wag mo na ibunog. Mabunog bago ng siko yung kabliton. Oo. Okay. Siya, kinini ang klaro ko na to, tinuod niya nga 18 years na mong nag-ipon ng imong live-in partner? Ano na sir, kaya ka nang mungkin na magawangan, maom na edad, pag-oram na birthday atong November 4. Pila man gyud kabuk anak ninyo, ang imong live-in partner? Duha sir. Duha. So, ang edad ani 18 ang usa, 13. 13. Sus, pastilan, ha? Unang higayon nga gireklamo ka sa mong asawa or doon na kay record sa barangay? Ang katong sa una nga, idangog siya barangay, samto ko na, dili, sa ako gid nga kuan, una ra gid yung higayon, kay katong sa barangay nga kuan, dili man ako may ireklamo sa ato. Kinsa may gireklamo adto di ay? Ang ako tong barkada nga, nakita na siya nga, nagbiyahe man ko na sa Lubinsa niya, akong amigo, nisulti nga, nakitaan ko no siya nga, nisulti siya, gikan siguro siya ng kabunok, ninaog siya diya sa may Mercury niya, di biya nauganan para agtugi sa mo, kaya itong ginanaog sa Skywalk. Mura ito gisulti sa akong amigo. Naog ko, isgutan ko sa akong amigo na, wala na ko siya sunaha niya. Ako rin siya, pagkapila pa kasi man na, ako siya inon. Kinsan, nadi kay kaila diya laom sa Mercury, nanyanhaman ka, ingon na akong amigo. Nasukko diyo na, siya nga, ingon siya nga, isang utangan ko, wala kayo pasangil kung siya mong gibuhat. Ang yun sa amigo, nangutangan ko mo kanina, isuot ka kasi sa Mercury ng iskina, nangutangan ako kuna, bagay kaila diya, sa di mo kasi kagiha, sa Manila, kagigat sa Cebu. Mo din sukko niya, yung ganahan si tahon sa akong amigo ato niya, waka to, magito gipatawag sa barangay niya, wa siya to ako ilang doon na nga ko, kay ngaan ko nung yung kasabot ato nga, nagduda na ko, kung magduda, hindi mo rin kung nalabog kay kaila diha. So, nag-abot na mo sa barangay di ay sa una? Kapilaman mo nag-abot na sa barangay? Wala mo barangay ato, attorney, bali, ang taga-barangay nga na, sa mua, kay murag ng yung sa iyang buot ba niya, pero dili man tato isang object sa iyang tuyo ato, ang katong tumigo na okay, yung mabag yung punto ato nga, magkatong tunog istorya para mag-away, Oo. So karon imong di-deny ni ato klarohon na nga sus limang ka na 18 years na mo wala ka isyuhi sa barangay o protection order. Ay, wala na sir eh. Wala. Makikita ang tao, nabangon kita. Huwag ginamit po. Okay. Nganong nagduda man kasi mong asawa og na unsa man itong relasyon, naaslom na itong relasyon, unsa man ngano day lahi na sa tinagdan nimo, unsa man hitabo? Duha ka tuig na siguro na sir nga cold na kay na siya tinagdan. Duha ka tuig na. Dili nga siya mo text, dili mo chat, dili na mo tawag sa ko Pero nag-ipon man kamo, nag-ipon na mo. Nag-ipon ko siya, pero dili na siya normal nga, bisan yung nag-ipon nga, siyempre, may gumpot na mo. Pero nga, asawa, ba nag-asawa, naagit na komunikasyon. Pero may ginagawa ko po sa cellphone. Kunya, balabyan ako yung cellphone, pag-ngol. Kaya ako ingon, sinsa man to, nakikachat, hindi na niya ipakita. Unsa man ko nagkalainan sa buot, importante mo nang magtiayon, magrelasyon mo, naamo sa sud sa usa ka balay. Hindi na komunikasyon doon ta, di ba, Antonin? Oh. So unsa man day ko iyang gikasukan gyud? Ngano man sa may nakahinungdan pagsugod nga nung ni Aslo man, ang iyang tinagdan nimo, di na sa mo text, di na mo lakaw sa wa na say update nimo, inana. O di, namnanghid nga ko, may buong lang ko, siya. Niya, muli, kumurabag na niya, labyan ra ka, di na istorya kung din siya gikan. Anong hisdot nga na nga simple, nga, istoryahan sa mga magtiayon. Oh, pero karohon taniha kay 18 years na mo nag-uban.
Usa man magdungan mo pamahaw, magdungan mo paniudto, magdungan mo panihapon nga magdug pa mo tog, di ba? So, ana gid sa ito ni, pero sa kadiyang mga karon ra mga latest na karon nga kuan, mabugnaw na kayo tagsa niya. Usay kedi sa ko ganan masol niya mana, usay adto lang ko matug sa balay sa mama. Pero inyong mga anak adto matog sa inyong balay nga naay mong asawa. Oo, to ang ato ni. Unsa man na imong pares nagtrabaho sad ni? Unsa man ni? Wala. Why trabaho ni? Nara sa unsa man yang kwan kalingawan sa balay? Usay kanang mo siya rin sugoon sa iyang mama mangumpra para sa tindahan. Usay mo kuyog na siya biyahe sa kuha sa kalunasan. So magkuyog dai mo deliver kag tubig mo kuyog siya, di ba? Oh, mukuyog ito ni, pero di lagi may magtingganay. Maraming mga buwang. Sus na unsa man ang kalakiha nga magkuyog mo unya human wa mo'y tingganay. Kay kaning karon imo pa maganing giagdal sa man mo kuyog ka nako. So sweet di mo si imong asawa. Di kay nanggan nga mukuyog ni sa ni kay ang kwarta na bilisan allowance mga bata. Dili na naman ko siya may matag resibo nga to sa DJMP niya. Gidawat kwarta siya kung padawat sa kwarta kay magbomba man ko tubig na. So ako sa gison nga unsa mukuyog ka. Wa siya mo tingog sa likod, nagluto na siya sudan. Para panudto. Wani mo pangutan-a imong asawa, wani mo pangutan imong asawa ngano man nga ni aslo man imong pagtagad. Ato ning husayon. Di na kinahanglan nga to kapitan ka man maghusay nga unsa may gikahibsan nimo. Inana ato ni dagan kada akong nabantayan basta magistorya gani amiguan ang itubag gud niya musintam gud na siya dayon kanang murag dito kay ko istorya ko tarong nimo ang imong tubag. Ya, basta inana ato ni di naman ko magtingog kay di ko ganahan ba nga nang kadungog yan nga bata nga murag nag-away mi. Ito nga katong kadlawon ako na sige po nga ako guys say mong ginagawa nga sa timpong pangatog mo na akong ganahan ni istorya niya sigara na imbis big storya kung taron niya tubag doon tag kanang suko di na lang gumupadayon kay mo maglalis. Kaya ang nagawas god sa kuan kung imong asawa ito pangutan-on lahi man iyang version nga nasuko ka kay wa kuno ka murag kapoy kuno siya di sa mo kuano sa nya wa ka ka-score mo nang nangulata ka. Madili na nator ni. Kay katoy gayon na kusugda kay tong uwan pag ko na kong panilhigya sa mong tukeran kay masudlag ba. Ya sa to sa anak nako sa primero gyud. So unsa man to pagpukaw nimo imong gipukaw ang iyang siko imong gikuhit-kuhit unsa man ang kadlaw na siya or gabi na? Kadlaw na kasi kay paguman man na mo inom sa tungguan kay birthday na sa anak sa nako. So nakainom ka unsa may giinom ninyo? Abera to ni. Bira. So man ang kuhit ka sa mga asawa, dili sa ingon nga mo score ka to panahon na day. Imong tuyo nga mo kuhit ka kay imong pangutan-on na unsa man itong relasyon ana. Samtang magluto niya, diyang nakita na ko siya nga nauli, diyang nituang lang uwan, niya di po, magabay-labay na siya, di man. Sa uban na mo, sa ako igsoon, sa ako mga mag-istorya siya, sa ako di siya mag-istorya. So, sa man kung gikuhit lang nimo ang iyang siko, kadlawon dako, nanguhit ka sa siko, anong, og maura na nahitabo, anong ipapriso man ka sa mga asawa, anong reklamo man ka sa barangay? Ako man siya gipangutan na ginotor niya akong buka. Unsa may status sa atong relasyon nga nung unsa may plano nimo. Mo na ang gibuyad istorya niya. Ayan, bignaw na kay kanako. Kung naa kay lain, mas mayo pa ato na lang kakuyog niya para ako makibaw ko sa tuhan na ka at least ako anaon pa gusto niya di mo gina siyang tingog pero ako nakapil mo ko mapil ginan ako nga naa kay lain kay tinagod mo kuan na bugnawa niya kung mulakaw ka mag-make up ka bilis ka dili gina normal kana kuyog ka na kog biyahe normal ra kay imong panulubon nga ting pali niya kanang nakimulakaw ngayong namong pra make up pa ka matinana ba sa laktod niya pag-istorya nagsilos ka ining imong asawa kay mulakaw magpasiksi mag-make up ana ug kamoy magkuyog ordinaryo ra isulot pero kung mulakaw seksi ra usa magsilos sa tunay nga ako na siya gitin pa ako ra ginang obserbaran lagi na ko siya nga
ang iyang sinuluban lahi gyud nga kanang mulakaw siya nga siya rang usa sa kanang magkuyog mi. Pero wa man ka makakita gyud nga dunay kuyog ni mong asawa nga laing laki or dunay kuan ang imo lang nabantayan nga mag-text nga mukalit lang kapawong pananitag mo duol ka mao ray nabantayan nimo. Oo. Wa ka kabantay nga dunay say kauban. Wa. Wala man na doon. Pero sa dugay ko na mo, sa doon katuig niya nga coldness ako, naamang ko yung mga tuwan nga mura kay bulungan ko, anong siya ay nakibaw, o makasuggest ko ron siya tuwan, nandin, sa ito nga, nangita kong spare of sa akong motor. Kunya siya, di ka mo bisikleta, siya pinakasuggest na ko nga, di ata kinasang barato ra kay pisa sa mga motor. Kana lang puntuhan ay chingong ko. Anong nakibaw mo ka? Di ka mo bisikleta. Yun sa manang concern sa imong kabulingon nga ikaw pa i-suggest nga kana nakibaw nga barato pisa dia. Basta do nakalabay sa dito nga nakapangutanas pisa. Ingon siya kay malabyan naman ko no. Malabyan. Pero malabyan makita mo nga pag open. So kana nga mga istorya nagduda ka nga ano mo ni kagusawa nga swito man ini mga pisa. Nagduda ka na. Mura lag makapagking nga doon kaya ang concern ko ni mo sa nganong siya pa nakasuggest ako mismo taga Cebu o pag ko kasuway ka doon lang ba na ako na yung motor. So kining imo pulos na ni duda kay wa man gyud kakakita nga dunay kauban ang imong asawa nga lain. Oo, wow. Yun na pa sa kayo sa sitwasyon na ni nga nag-birthday ang anak na mo nga pinamanghuran ba ka to? Di ako gipakuyog kay palit ko ng cake. Basta sa palit na may red ribbon, na may Godzilla. Kasi ato sa Cardinal. So, Cardinal, to ang nadapit na to sa may Capitol. Ako pero kasi boyo, sa dili, na-asparisin ko na sa dapit. Sa dapit ko nung sa kanang puo. Yeah. Nasaag pang may ko na kay nalugsong ko sa puo. Samtang kay track man midado. Sa dili, diha. O karon pagtultol, pagtanaw lang ko, ang Cardinal ngayon ipasabot. Ang dapat gini sa Queensland. Kalayo ato, taga Bulacau ra gud ni. Mga naabot niya nga to. Naswito pa siya para ako yung taga Cebu, siya pa iswito. Tagasa man na imong live-in partner. Man na siya attorney. Tagasa? Kung na ba, kay bulungan kay nga ako taga Cebu, ako yung wakatutol sa mga concern unta sa siya pa Pero iswito. So, as tagasa man na imong asawa day. kondom na siya attorney. 18 years naman sa Cebu, so naswito na po nag-Cebu tingali kay 18 years na god. Bali, dito sa Cebu, mga 5 years pa siguro. So diin man day mataon ang inyong anak. Sa Manila na siya kanan, ando ha. Oh. Basin og kining imo kuan ra ni pulusan ni duda ning imo kay naswito siya sa mga lugar kay tingali nakasuroy-suroy, nakatimaan nga kanang lugaran, na restaurant ka maayo, na cake ka maayo diha, andito do pizza dito. Mao ra imong basis sa imong kalagot. Walam na nako walam sa na nako concern nga akong issue nga ako siyang giawayan na attorney ako. Ako rin ang gikuan sa pagulungan na mga kay bulungan nga import naon mangumpra ra ko na ang iyang concern nga mugawas mangumpra ra para tindahan anar ko na ko tong paisano unta. Sus na Ayo unsa. paisano mangumpra ari dapit carbon. So unsa man inyong relasyon wala ni tsansa nga magkauli pa mo ining imong asawa. Kana ako ni siya kung talagay na ako kay ako suna ato ako pagkukuha ako man siya gisuna ato na kung unsa gid ang iyang plano kay siya may nibugnaw siya may digtagan mo ta to kay para nako kung wala gusto di nga sa nako siya pugson wow man to pugtukaw ako sa gingan nga ako pili kina nako nga naa ako sa gingan ba nya mo to di siya tingog magilak-ilak siya kung wala isura sa ganano nga ako pasuportar ron ng pagmugutog sa tuwan niya. So klarohan to wa gyud ni wa mabunog ni imong asawa wa ra gyud. Ay wala na attorney taon na dili ginamit tabo. Okay, papriso gud ka. Lahi ning istorya nga gipapriso man kaniya. Aw kana siguro nadlok na siya attorney kay ako na ngayon nga masakpan nga sa buwan na kanang lati nga masakpan tamang bias kanal mura ba ka na istorya nga pagkapin na nagugingan na.
kung sa rin na ino ganun, kukaw nga kasi kukaw ko ba, doon sa mga kadlawan man ko, sa karan ako ito ni, mo na yung kukaw nga kanang way mayang kadumog bagay. Kung na niya, siya kanang naitaw, sukpo, niya di na po kanana na. O sa man doon na gyud kay pagkasiloso, sa una pa ni nga siloso kadaan.